naghahandog ng Hello, good afternoon everyone. It's me again, Junjus TV. So today guys is June 27, 2021. And then naghuna-una ako kung sa akong ako ang video ron kasi akong kanang content para ni ugma. So pari ka lugar. Hoy di ay. Hoy. Ay, di agad to ng timing nga sila. Di agad to. Daka bisita, ha? Di na maligdag manok dira dili. Oh yes. Di sila taga di agkambao ta vines. Oy harang timing nga nagsugod kog video. Dito mong pratok manok. Ikaw ada mo. Guys, pumailo bukas. Sapi guys. Ordo sapi. Pumailo. Mamuling dami manok. Hindi sa mga nito Pumailo kawata. atas butik. Dito sa musilingan ikaw. Ito. Gunit yung manok guys. Sila man na, siso. Tagusin ko kilo mo to. Mag-iso ka na mo, 1 kilo na kuan, tripod. 1 kilo tripod. Sorry na to, dugador pa rin. Yung pagkasod mo na, halin. Pamaulan mo. Pastilan ite. Nag-live si Kuya din. Di man live ko daw ni premier para ugma. Video din ha. Video na si Jaday bro. Wako ka video. Kaya nagtindero ko rin na, mara si Tito na yung halin. Mag-video taron. Mag-video rin taron. Alam mo ko na may busy man lagi po. Timing kay, Ligda mo may manok. nabaligdag manok. Dalawang palitan diyang manok guys. Palitan. Lagi laming ko na. Gilani. Kimbang na ni, kuan. 1 tripod ras, kimbang. Ayun report. 1 tripod. Butuha din nakakilo. Nanawag ka maglawas. Iko manok. Kapit mo one iya. Isang mana. Oo na 1/4. 1 tripod ra. Kita mo na to. 1 tripod bitaw, 1 yung kumutan og timbangan. 1/4. Tripod. Record J. Tripod J. Ono Siya, wag mo duha ka kilo. Kuduha lagi. Na, sa mo timbangan. Kilo ya. Ito ba nga Mo ko mo siya timbangan. Timbangon ko no. Oo, manok. Amo timbangan kay Arway mo. Araw limo timbangan. Patimbang kay. Timbangan ito gawas. Manglimbong si Upaw. Dahil manok niya. Guys, this is manok. Manok, krokokok, hay nok. Okay ka lang dyan, no? Chicken is manok. Rasa ba dia? Rasa? Mati malay ka. Hala, nakasambot si Janao. Nok, isa may imungan. Manok. Kaila ka na ho, Nok? Ila-ila ta? Ay, Nok. Iko kaya. Ay, barato rin na. Ipanghatag naman na, ho. Sana all manok. Manok. Isa na nakamanukan niya. Sara nagkamanok. Sakto ni hawon. Kano sa nagidakop? Hapon. Dapat ko na kau ganito. Hapon na. Ano pa kana kay ron yung bimbong akan na ba mo diya pagka man timbang mo di. Silstok. Tiyo, wag silstok ni Upaw. Arway limbong diya. Dako man kaondong. Ano way kaon? Kasi kana butsi way kaon mo ganin. Wala pa kana namo. Gigutom na na. Kalimatay na. Labi na lang alangan na din ko eh. Nangalangan ni nila Papaliton na ba kog manok nga kuan? Manok nga inasal, di na naman kana na laman. Ini laman, lagi Bisaya. Lagi na nawag na sa mama kay papaliton kog manok. Kini Bisaya kini. Manok nga Dumaga pa ni. tarasan. Ha? Lemon?
Palit. May limon sabay. Lemon sito. Palit ka na may limon. Sito. Timbang ka. Uban ka aron yung limon. Ay sa guys, kaya mo sang itimbang kay. Nagduda ko din ng upaw. So guys, natimbang major na jud gitimbang na mo kay ang manok is Isang tulog to nga. usa ka kilo og 1/4. Wa dito kabasa sa upaw. Usag 1/4 ka kilo. So pila may mabayad usag 1/4 paw? Pila may mabayad sa usag 1/4? Ayo rin. Ade, 150 tira. Kaya ato, madam. Pila na yan mo? Ha? Sa? Ang bayaran nun eh. Ah. Dos, cincuenta. Yo, babay no? Muli na men okay, na po yung button. Babay. Baba na, wala na may, kaya na pa yung baton. Okay, so, ano sila? 250 manok. Kompleto pa. Ihaw, lami. Adobohon. Oh, sige, salamat, salamat. Naring kakay to sila kay Mato Kuno Ugoan Isla. Motong. Nagbalig jag manok. Katotong ko na ng manok. Sa karon guys, nag-video ko sa kay manghipos. Sa kamolo nagpanghipos pero kapoy man ko. Kalay nga man ko magmamugnaw. Panuhot siguro ko. And then singot ko. Ang singot kay bugnaw jamo. Maning naglingkod ako ng kapoy mo. Kasi bong na. Si bong rin ng hipos. Yun, asara totoo ah. Ano pa dari? Magjaga-jaga ora ko dari. Kamolong play sa mga video. Ang upat ka gadget. Nag-play sa mga koan. Nag-play sa Premiere. Sa nagianam naghipot. Pero kapoy jud ko. Gaaron magpasalamat ako sa inyong tanan. Sa inyong waipuas nga pagsuporta ni Junjun Stove TV. Sus doon na po yung sounds. Uy. Okay, padayon ta kay walay sounds. Kombatibong og tag duaan to ah. Look at it. Ang duaan bow. Remote control. Shutdown. Yun. Wow, what happened to my cell phone? So, guys, Kombatibong. Ito na po yung sounds.
gipang ditay. Kaya man ay mong kaya. Si Bong. Asa na kang Bong? Sora. Pati Bong. Kaya na 12 minutes ha. Okay, so that's it guys. Hanggang salamat sa inyong pag tanaw karon ay mega love shout out. Team Ritz International 4 and Team Ritz International 5 sa TTTM Calboro. Thank you so much. Of course, my team Tusok Sangkikoy. Thank you so much din sa tanan ni suporta sa Junjun's TV. Thank you so much. And once again, good morning, good afternoon, and good hapon kaninjong tanan. Bye-bye and salamat.